hapon. Plano karon sa mga otoridad sa Davao City nga maghimog accreditation system scheme sa mga taxi nga musulod sa airport sa Kaap Compound. Kini aron ma-report dayon ang usa ka taxi driver nga dunay ilegal nga binuhatan. Sama na lang sa nahitabong pagkasikop sa usa ka taxi driver sa gimong entrapment operation human kini maningila og taas pasahe sa iyang pasahero sa Davao Airport. Si Julius Pakot sa report. Gawas sa overcharging. Ubay-ubay ang nahimong kalapasan sa taxi driver nga si Ramon Dano Jr. 44 anyos kinsa sikop sa mga otoridad sa Osaka Entrapment Operation Martes sa gabi. Sumala pa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11, busted ang suga. Ingon man wala nagagana ang dashcam sa taxi nga ginamaneho ni ini ug wala usab kini memory card kung sumahon ana asa 20,000 pesos ang mamahimong bayaran nga multa ni ini kauban na niyang operator tungod sa nahitabo nakatakda nga muhimo og lakang ang LTFRB 11 kauban ng ubang law enforcement unit aron mabatukan ang maong modus din maghimo sila og mga hotline number kung asa mamahimong kasumbungan sa mga pasahero batok sa mga malapason nga PUV driver nagbuhat na og usa ka detenyo ang LTFRB kay kami gi-assign niya yeah, ato ang ipang post ato mga airport jul niya yeah, mm -hmm. ni post po nato ni sa ato gina finalize na nato ng numbers sa ubang mga agencies okay. You know? and then we will we will post it sa ato ang Facebook page at the same time magbutang tagtag kong karatula di si airport mm -hmm. o di si sa mga terminal sa Samtang usa sa mga lakang nga ginalantaw sa City Transport and Traffic Management Office aron mapakgan kining ilegal nga binuhatan sa ubang mga taxi sa Davao International Airport ang pag-accredit sa mga taxi nga musulod sa airport sa Kaap Compound lakip kini silang hisgutan sa nakatakda na nga meeting kauban na nagkadang ahensya sa gobyerno. Sanglit ang mga taxi driver, ang usa sa mga unang masakyan sa mga turista sa syudad. pag sa Davao City, nga nagadala o imahe sa dakbayan. Ang Davao City, ilado nga dunay daghang mga matinudanong mga taxi driver, pinaagi sa paggamit og saktong metro, ingon man, pag-uli og mga gamit, nga nahibilin silang mga pasahero. So immediately, hindi sila dapat makontrol na, pwede na na sila nga i-deny. Mm hmm. Na, pwede na sila ipapahawaon dyan sa area. Kaya pili sila legitimate. So, mo oh, wow. muna sila mo biktima sa atong kuhan, sa atong mga, mga bisita. Mm hmm. Kung muna sila mo daot sa uh, imahin sa atong siyudad. Base sa datos sa LTFRB, nga sa Davao City, adunay 5,199 ka unit sa taxi sa kasamtangan. Julius Pakot, para sa bayan.